Mateo Kapitulo 20. Kay ang gingharian sa langit sama sa usa ka amahan sa panimalay nga milakaw sa kaadlawon sa pagpangita og mga mamumuo sa iyang parasan ug sa nakigsabot na siya uban sa mga mamumuo sa usa ka denaryo ang adlaw, iyang gipaadto sila sa iyang parasan ug milakaw siya sa ikatulong takna og iyang hingkit-an ang uban pa nga nagatindog nga walay buhat sa baligyaanan ug miingon kanila, "Umadto usab kamo sa akong parasan ug paghahatagan ko kamo sa angay kaninyo." Ug nangadto sila. Ug siya milakaw pag-usab sa haduol na sa ikaunom ug sa ikasiyam nga takna ug nagbuhat sa mao gihapon. Ug sa haduol ang ikapulo ug usa nga takna